Maayong nga gabi mga higalaw nga mga igsuon na nasab kita sa ato ang special edition sa TV Apoloheia nga ato ang gihimo atong himuon pa every Sunday. So actually karon nga tawag ining ato ang live streaming isa nga to ang gihimo is moadto na tag plaza unta karon pero ang problema kay ang nahitabo kay nag-ulan man hinuon so mao na nga din lang ta sa balay naghimo sa tuang live stream. So ato kining sud na nga tuang programa pinaagi sa pag-ampo. Kita nang palihog sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo langit nun. Salamat kay Ginoo sa kon nga gihatag nimo kanamo niining maong kagabion nga diin na higasan nimo kanamo ug unta Ginoo imong tang ipadala yung balang espiritu nga mo imutultol unta sa mga nahunaw kasing-kasing aron matagpulong ang mga gawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton ug usab Ginoo panalangin ug uban usab ang mga kaigsuonan namo nga nagasubaybay nining mong programa untay mong ibubo kanon ni kanila ang grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran nga imong gibilin diha sa imong simbahan kini tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit ng inang Santa Maria. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo, ug ang tanang mga wala bidangop kanimo ilabi na ang mga mason, among itugyan nga na kanimo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome sa ato ang programa sa TV Apoloheia Sunday edition. Ako aning gikuan gibutang nga Sunday edition kay mulakaw man ta ko karon. Ang problema lang kay ang nahitabo kay usana kanang nag-ulan, kusog kaayong tawag unang ulan, mo nang taka-adto sa tuong tang-adtuan. So ang nahitabo pod excuse me. So ang nahitabo pod kay syempre ako may nagbitbit sa tawag ang mga parapernalyas nga to ang gamiton mga kahimanan nga tong gamiton dito sa plaza unta. Nya ang problema kay mo lagi kusog man ang ulan nya tan-aw nako alas 7 na. So para naapa koy mabuhat karong gitawag og gabi una, so mo nang hinungdan nga naghimo na lang ta sa ato ang tawag ining live streaming pero di lang po ningon kayo magdugay nya pagkahuman pasalamat una ako sa mga kaigsuon na nato nga kanunin nagtabang sa ato ang gitawag programa through kang Mr. and Mrs. Jetlu and family sa tawag ining Prim Kitchen Equipment and Panadero Bake Shop kang tawag ining Mr. and Mrs. Ariel Gamao and family, Sir and Mrs. Julius Bisaya and family, kauban natin sa LCA, Mr. and Mrs. Orida and family from Digos, Ma'am Riba Milabat from Nabunturan, Ma'am Eden Ayo from Hong Kong, Sir and Ma'am Ray and Cheng Hernani from Thailand, Sir Arnel Badayos Indoy, Sir Jorvin Carrion, Sir James Sandigan, Sir Nelson Urais, kang Agaw Aldrin Horolan, Ma'am Mildred Calibo ug kang Ma'am Julian Escobar ug usa madungag pud kang Ma'am kang Sir Armando tawag ining kuan Sir tawag ang Armando Cornelio natin pa nasipyat ko Coronel Armando Cornelio naman hinuon ako ang tawag ining nalitok. So thank you kayo sa inyong makananayang tabang sa ato ang gitawag programa kay pinaagi kaninyo ang ato ang gitawag og kining program nato is nag-improve, nag-develop kay karon nagganahan kay ko kay dira sa ko ang gamay nga studio perting hayaga. So natay duha ka book lights nga didto ako ang gibutang din ang isa ang diri katong kaning taas duha ka book actually tulo siya didto ang nagtaod ani si Sir Armando Coronel. So iyang gitaod tan-on nako kay murag hayag ra man kaayo. So katong isa ka outlet ako ang gibutang diri sa tawag ining kilid. So kini makita ninyo kini makita ninyo nga tawag ining suga. So ako lang gibutang dito sa tawag ining imahen. So siguro budungagan pa siguro nito mga duha ka lights na lang kay para dili pud sa ko ang atubangan kay para kini ako ang kining area is mahayag gid siya. So dili ni mahitabo kung wala ang inyong tawag ining kanang pagtabang sa ato ang gitawag og programa mo nang thank you gyud kaayo especially kang Sir Julian Escobar ug kang Sir tawag ining Armando Coronel. So nya pagkahuman ganina pod naghatag pod sa gamay kantidad para pod makapalita og atong ang mga miraculous medals. So ganina wala ko na dayon ganina kay kato ako ang contact is tawag ining na emergency pod nga gilakaw. So man ako kalakaw kanina nga tawag ining buntag.
So again, welcome sa itong programa. Live kita karon na purely lang, isa lang yung kabuok sa atong FB or Facebook page, Dalay Catholic Apologies International. Wala ko nag-live sa atong YouTube channel. So kini nga tawag ini nga kuan karon, ang live stream nato isa ko apod ning i-post tomorrow sa ato ang tawag ining kuan, sa ato ang YouTube channel. Siguro by udto siguro na ko ni i-post, i-download na pud nako ni i-convert pagkahuman tawag anang i-upload na pod by tomorrow siguro udto mag-live na pod siya o mas premiere na pod siya tomorrow. Mayang gabi Sir Crisanto sa Baliero, mayang gabi mo sir uga sa imuhang nga gitawag pamilya. Sir Carlo Torres, mayang gabi mo sir uga sa imong pamilya, ingon pa niya diri sa Muan GC. Ana pa siya nga nag-live lagi ka sir. Kay napakyas man ang debate unta sir, live na lang mo gani. Magini atong game mo gani karon mo nang astang tawag anang pakyasa mo nang naghimo na lang ta sa ato ang live streaming karon kay again moadto ta ko didto pero ang problema lang kay mo lagi na kanang tawag ining wala ko ka sa ulan ba mo nang wala ko ka tawag ining kaadto. Okay, mayang gabi Sir Stanley Earl Ranara Likay-Likay, mayang gabi mo sir ug sa imong nga pamilya. Nya Sir Rolando Ochigi Alaan ngon pa niya good PM sir, happy Sunday Pentecost na likewise sir ug maayong pagsaulog sa adlaw sa gitawag og Pentecostes. Nya pagkahuman ang ayabi mo kalimot karong umaabot June 24, 25 and 26 sa atong umaabot nga tawag ining pre-membership seminar sa Lay Catholic Apologist International. Nya pagkahuman ayaw mo kalimot sa pag-register. Kaya sa karon man good nakita nako maglisod lagi daw sila og sulod dito sa katong online event, maglisod sila og kuan ba niya di sila kasulod. So ang himuon na lang nato is by this coming 15 so mag-post ko og another na pud na posting, then after ana magkuanta sa tong registrations, then mag-final ta sa tong numbers of number of participants nga ato ang tawag anang maka-appeal ni anang maong gitawag og panahona. So kinahanglan nako ang number of participants nga maka-appeal ana. Kaya pinaagi ana ngano man kay para mahibaw-an nako ang tong gasto pila nga to ang kuan, pila nga to ang tawag ining usa na, pila nga to ang dapat magsilbi amot-amutan niya. Pagkahuman kuan na pug ko kang kuan, naka-sponsor na pug sa isa na to kakauban. Ingon siya, sige magpadala ko, sige kay para dako-dako ra ba to gasto niya, kamamseng siguro. Magpa-sponsor na pug ko niya. Pagkahuman kinsa pa ako ang tawag anang duulan kay magdako-dako to siya. Niya pagkahuman by next week siguro ako ang hangyoon ng ato ang mga tawag ining kauban sa LCA nga mag-prepare pod sa ilahang topics nga ako ang ihatag kay murag silbi kini siya nga seminar sa LCA is bag-ong module ni sa LCA. Unlike atong sa mga seminar na mo sa una, katong Proper Decorum 1, Proper Decorum 2, Proper Decorum 3, ako na itong ibutang sa level sa basic tawag ining unsa na, basic apologetics. So sa laing level sa apologetics, so mo na itong ato ang pre-membership seminar sa gitawag og LCA niya. Maning kamot ko, basig anang panahon na si Father Tim, so makasulod sa ato ang gitawag og seminar puhon. Nya kaganina ni bisita ganina si Sir Armando Coronel, nakistoryahay mi nang iyang gitaod ang lights mo nang pertin ng hayaga. So butangan pa nako ning isa di ba? O dire dapit isa ka tawag anang kasuga para pantay na ang iyang kuan. Kay tan-aw nako na pa may murag mga anino. So para pantay na, para nindot gid siya tan-awon niya. Ang next project na pud namo ingon pa na Sir Armando, butangan nato ning shelves ang sa likod kay para mabutang ang mga libro at the same time mataas ni gamay ang ato ang gitawag og altar. Mataas ang tawag ining altar. So makita na gyud ang birhen. Okay, ingon pa ni Sir Ronnie Factoler in Finlac, maayong gabi bro RJ, maayong gabi sab sir. Happy birthday to our one Holy Catholic and Apostolic Church. Likewise sir. Morning tawag ang panahon nga pagkahimog. So actually na idwa ka version ana sa theological presentation kining pagkahimugso sa simbahang Katolika. So ato nang i-explain unya. Mayang gabi Sir Rajan Paul Ongab. Mayang gabi nimo sir og sa imong tawag ini pamilya. Ingon pa ni Sir Carlo Torres, hayag na jud kaayo sir tas ning anyag sabkag samot. Mao nagpagupit ko ganina kay ugma meeting muna mugma niya basig sa wayon ko sa ang boss ba nga hagard na kay bag-una ba ko sa ospital kagahapon. Muna nagpagupit ko kay para at least dili kay klaro ang ako ang tawag anang gibati. So ana
So, bro, Prince Renel Oliveros yung panyamayang gabi dia sir. Sir, bro Prince, palihog ko pakikuan, pakitawag ining kuan, pakihatag og feedback kung okay ba ang plaza karon. Kaya ni undang man ang ulan diri sa mua. So basig okay ang plaza, basig pwede pa ko makaapas ba. Di ba? Okay, bro, Sir Rolindo Porpayas, ingon pa niya, happy Pentecost Sunday, sir, watching from Tagbina, Surigao del Sur. May gabiin mo, sir, og sa tanang mga taga Tagbina, Surigao del Sur, maayong gabi og happy Pentecost Sunday po sa tanan. Okay, Sir Carlo Torres, ingon pa niya, ang sa online, sir, magasto pud ka, sir, possible, sir, kay ang ato ang himuon, kung silbi, ang kato na lang inyong registration. So ato lang tong tigumon kay para makatabang-tabang sa ato ang kuan diri. Apil ang online kay nisugot naman si Ma'am Sheng nga gamiton to ang iyahang katong sa Zoom niya, nisugot man sila. So ang mahitabo kato ato ang tawag anang gamiton, magamit ato for whole seminar, for whole training nato. Then after ana katong ato ang tawag anang gamay nga murag iamot lang nato. So mao to ang ato ang kuan, mao to ang ato ang himuon nga murag silbi kanang kuan ba, kanang tabang pod sa gasto na lang pod nato sa mga nag-appeal og face to face nga seminar dinhi kay napoy uban nga wala gyud pod intay kwarta. So tungod na lang si pinaagi na lang siguro sa inyo ang tawag anang ambag pod from the tawag anang mga tao or mga mag-appeal og seminar participants nga naa sa gawas nga di magkanhi diri. So katong gamay ng kantidad nga atong himong registration, so mao to ang ato ang tawag anang igasto diri sa ato ang seminar. Ingon pa ni Sir Carlo Torres, kung nasilingan palang ko palang ta sir, RJ, sagot na unta nako ang mga lights sir. Tas ako na unta ang tig-repair anang mga appliances nimo sir kung in case na naay maguba. So karon drawing lang sa pauman. Okay ra kay sir, no problem. Kanang inyohang pag share sa tuang program, kanang inyohang kanunay nga pag subaybay sa program, dako na kay ninyong tabang sa tuang gitawag og programa niya. Ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa itong Facebook page, The Lay Catholic Apologist International, og sa atong YouTube channel, The Lay Catholic Apologist International channel nato og ang RJ Seno II TV. So nag-abot-abot ang katong gipang order nako niya. At the same time, na problema ko kwarta tong ni Agyo namay tawag anang nang sulod. Mo to ako ang gipang bayad. So mo nagiganahan gyud ko sa ko ang gamay nga studio. So kini karon mahitabo nga pag makuan na ni siya, butangan na nag-serve sa likod, murag arang-arang na, murag presentable na kayo ang ato ang kuan, ang ato ang tawag ining murag gamay nga studio nya sa inyo mga matapod, presentable na pod. Ingon pa ni Bro Prince Renel Oliveros, hunong naman ang ulan bro. Murag pwede naman siguro maulagi pero unsa namang orasa murag 7:22 na. So bot pasabot ana possible nga ang mga protestante nan lakaw na pod. So siguro basig pwede kung naa na kung makaadto kag plaza ron Bro Prince, mag-send ko og link diri sa kuan, pwede ka mo sulod kay kining free kuan, free StreamYard nato nga ako ang gigamit karon. Pwede man makasulod og mga kuan, mga tawag ining mga participants. I-click lang nimo ang link bro nga tawag ining ako ang isend pagkahuman para makasulod ka. Para kung naay tawag ka ng kuan, pwede nimo pa-appeal katong mga protestante kung naa ipasulod na to diri sa to ang program. So ingon ana na lang ato ang buhaton kay murag maalanganin naman pug ko kay alas 7:30 na eh. Nya pagkahuman murag gamay na pud siguro didto ang kuan. Nya ulan pa gyud so wala gyud tao nga tawag anang mga dito. Okay. So kaganina siyempre karon kay nagsaulog man ta sa dakong kapistahan sa tong simbahang Katolika ang pagkunsad sa Espiritu Santo diha sa iyang simbahan. Nga naman kay kung sa kuan pa ba mo ni ang confirmation, kung sa tong sakramento pa mo ni ang confirmation sa simbahang Katolika. So kini panahon na gi-consider nato ni nga birthday sa ato ang simbahang Katolika na himugso siya. So ayaw magkatingalaan ng foundation og ang pagkahimugso. Nga naman kay ang process of foundation sa pagkatukod ni ining mga simbahan na giagi siya og mga tawag anang mga level of processes ba. For example, kadto nga tawag anang kang Adan ug kang Eva mga prefiguration sa nang hitabo. Then pagkahuman ikaduha propesya mo tong sa Daniel chapter 2 verse 44 og katong Isaias kapitulo 2 bersikulo 2. So makita nato nga si propeta Daniel nagtawag ana nga ang Dios magtukod og usa king harian nga dili gayud malumpag. So before pa ana naay mga prefiguration pa nga mga nanghitabo. For example, kadtong tawag ining lunop, di ba? Ingon ang Dios tungod sa kadautan sa tao, lunupan ko ang tawag ining kalibutan.
So nagpahimo siya arka ni Noah. So pinaagi ni ana, so ang tawag anang nahitabo, ang kato nakasakay sa arka mao lang gito ang naluwas. No, pagkahuman pag-abot sa tawag ang mga propeta, gipropesiya na pod nga ang Dios magtugod og harian nga dili gayud malumpag. Nya ingon pa ni propeta Isaiah sa kanang maong balaya, ang Dios magtukod og balay, nya kanang nga balay ibutang gyud sa pinakataas nga bungtod. So mao to ang tawag anang prophecy, mga panagna nga ang Dios magtukod gyud og iyahang kaugalingong pundok. So after sa tawag ining prefiguration, nahimo na prophecy, pag ikatulo mo na tong preparation. Gipreparar na sa Ginoo tanan. So unsa may gihimo sa Dios sa tawag anang pagpreparar? Gipadala niya si San Juan kay para mag-andam sa dalan sa founder. So si San Juan ang tawag anang pinakauna. Then after ana naabot ang atong Ginoong Kristo mo nagipakatawo sa gitawag og bahal nga birhen. Then after ana pag magpapakatos mga birhen, nagtubo siya, nag-edad og 30 anyos, mao tong gipili niya ang mga apostoles. So dito nagiklaro nga kining iya ang tawag anang tukuron sa syudad ni nganuman kini mao sa syudad ang Kristo gid mismo ang nagpundar. Ang naghimo ba? So mao nang gilitok niya pinakauna ang term nga church kay before sa atong Ginoong Kristo wala pa na nahibaw-i or kanang kung sa kuan pa ba, wala pa nakabaluan ng pulunga nga church or ecclesia or tawag na church or ecclesia. Wala pa nakabaluan na ang pulong. O diha na nahibaw-an ang mga pulong. Sa diyang gilitok sa Ginoong Kristo nga to is Pietros, et soperang Petram, edificabo ecclesia meam, et fortis inferinon privalibond adversus iam. So diha niya na tawag anang nalitok ang maong gitawag og iglesia. Pero kana before pa ana naanay mga termino gipanggamit ang mga Hudiyo kaniadto nga nagapunting sa susyudad nga iya sa Dios. Pero ang problema kay katong sa syudara bisan pag iya to sa Dios, pero tungod kay tao lang ang gatukod, si Abraham lang ang gatukod, so ang nahitabo imperfect gihapon siya. So ang Dios gud mismo ang magtukod og iyahang kaugalingong pundok, iyahang kaugalingong susyudad. So ang katong dati nga tawag anang pundok nga gitawag nila og kahal, mas nailahan nila sa pulong Hebreo nga kahal, ang buti pasabot, it is an assembly of people. It is a society of people. It is a convocation of people. So isgutan or tawag ang naglitok og laing termino ang ato ang Ginoong Kristo aron paghatag og pagpadayag nga kining maong gitawag og iglesyaha, kining maong gitawag og simbahana, kining maong punduka, mauning iyaha gyud. Nang instead of mogamit siya og kahal, nigamit siya og ecclesia or iglesia. Ana. So mo nang ang point niya is gusto niya magtukod og bag-o. So kadtong Jewish tawag ang society kaniadto naagyapon. Pero ang perfect good nga society nga iya gid sa Dios kadtong gitukod gyud sa Dios. So mao na. So mo nang ingon siya, to is Pietros et soperang Petram, edificabo ecclesia meam, et fortes inferinon privalibont adversus iam. So kana nga panahon mao na ang foundation. So gitukod sa tong Ginoong Kristo. So gikan sa prefiguration, pagkahuman nisunod na dayon ang tawag ining propesiya, then iyang gipreparar iyang mga apostolos, iyang gipangtawag. So dito pa lang iyahan nang gihatag ang naglimin nga kahulugan sa pulong iglesia or sa pulong simbahan. Kay ang naglimin kahulugan sa pulong iglesia or ang nakapahimong iglesia, nakapahimong simbahan sa usa ka simbahan, maunang gitawag og kanang giingon nga pagtawag. Nga naman kay ang term nga church, it is a society of people called out by God. So ang nakapahimong iglesia sa iglesia kanang ang Dios gud mismo ang nagtawag. So mga mga sekta sa palibot, di gina sila matawag yung tinuod nga iglesia, tinuod nga church, nga naman, tungod kay ang nagtawag nila ang ilaharang mga founder. Nagtawag nila ang ilaharang mga kuan, ang ilaharang mga gitawag og kanang magtutukod nga tao rapod. For example, bisa pag kamilyo na dadon ni manalo ng iglesia ni Kristo, iglesyang King Kong. Bisa pag kamilyo niya na dalaon magpabilang yun ng sekta, nga naman, kay ang nanawag diha si Manalo. No, for example, kining Church of God, member of the Church of God International, kini kang tawag ini nga Madam Ilyang. So ang mahitabo, bisan pagkapila sila mo bagamit anang pulong iglesia, nagpabilin gihapon silang sekta o dili sila matawag nga iglesia. Nga naman, tungod sa hinungdan na kanang maong punduka, si Soriano mo ay nagtawag.
So mo na nga ang pulong iglesia ang naglimin na kahulugan sa pulong iglesia aron mahimo siyang tinuod nga iglesia, kinahanglan ang Dios mismo ang nagtawag. Ingon pa ni, oy, madunggan na pud ka sa mga iglesia ni King Kong sir kay iglesia man. Lipay ka na sila ba sa iglesia? Nagtuo sila atong isgutan. Di ba? Okay, ay mingaw man ang Centennial karon bro. Karon pa ko kaabot mao. Mo na basta moagig ulan, mawala yung tao di as plaza bisan pa na sa una. Ngana na basta moagig ulan na mawala ang tawag anang tao. Basig na kay makita nga protestante kumbinsiha masulod diri sa tuong program nya kanang imong account na ang gamiton na Bro Prince. Basig na adina or na ba sa Sir Lulong. Pwede pod nato nga kuanon, pwede pod nato nga tawag anang i-invite pod in case kung basta naalam tayo tawag ining maistorya. Okay. So kana ayaw mo kalimutan sa pag-like, share, follow sa tong Facebook page The Lay Catholic Apologist International ug sa tong YouTube channels The Lay Catholic Apologist International Official ug ang atong RJ Seno the Second TV. So kana pagkahuman again salamat kayo sa mga nagtabang nato sa tong likes. Nag-install ani, salamat kayo. Nag-donate pod ani, thank you po kayo. So nana koy kini pod ilisana na pod niya kung atubangan pero sige lang Ginoo ray mo provide ana. So kana nga to ang tawag ining buhaton. So na ko gipanghimo nga DIY diri nga para nindot ang tawag ining kuan nga to ang sana mo silbi kung sa kuan ba ang ato ang background ba, di ba? Wala gyud bro, mingaw gyud nagsuroy-suroy ko diri dapit. Mao ba? Mao. Okay ra bro, walay problema. Sige lang. Basta dili ka na kay makuan diha, na kay makit-an din nga mga kuan nga di nato, di ba? Okay. So mo na nga gikan sa tawag ining kuan, gikan sa pagkahitabo nga pagkatukod, then nisunod na dayon ang inaugurasyon sa ato ang simbahan. So from the foundation, foundation then completion. Na kumpleto sa atong Ginoong Kristo ang foundation katong iyang pagkamatay. Katong pagbuhagay sa iyahang tawag anang dugo og tubig gikan sa iyahang kasing-kasing. So mao to ang completion. Mo to dingon si Kristo natapos na. So ikumpleto na niya ang simbahan. So naan na ang simbahan. Then pagkahuman ana gihimugso na lang sa panahon sa gitawag og adlaw sa Pentecostes. So 50 days after na nabanhaw nga atong Ginoong Kristo, so nahitabo ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Mangita na lang ko og kapre diri bro, basin na apay madaginot. Mauman. Sige bro, ikaw rin bahala diha. Okay. So man ang adlaw sa Pentecostes. So karon ato ang gina-celebrate nga mo ni ang birthday pagkahimugso sa ato ang gitawag og simbahan. Kinaan na siyang daan. Completed na siya, mura babae nagbuntis ba. Naan ang daan, wala pa lang nahimugso. So ang simbahang Katolika diha gihimugso sa panahon sa adlaw sa Pentecostes. Nga naman kay mao naman na ang tikang kini ningon biya sa Ginoong Kristo nga ayaw moglakaw, ayaw unya mogbiya, gawas kon ipadala na ang Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo mao na ang maglig-on kanyo sa tanan ninyong gitawag og pagabuhaton. Mo na ang mga tawag ini mga apostoles pagkun sa Espiritu Santo, kung kuan kay sila tawag anang init kay ba. Kung sa kuan pa kanang gyud kanang prosigido gyud kayo. So naa gyud ang tinguha sa pagsangyaw sa santos nga gitawag og pagtuo. So mao na nga init gyud sila magsangyaw bisan pag unsaon sila, bisan patyon sila di gyud sila madlok. Nganuman kay naa nagiya nila ang Espiritu Santo. Pila ka kaso ang ilang pila ka kaso ang ilang nadawat. Gipailan sila kasong rebellion kay giilagod silang rebelde sa kining kuan, giilagod silang rebelde sa gobyerno kaniadto. Nganuman kay ang galgal, ang tawag anang chismis dito nga para mawala tong tawag anang kabuang ni kuan, mawala tong kabuang ni Nero mga around 60 AD no, para mawala tong kabuang ni Nero kay gisundog ba ni Nero ang iyang kuan, iyang tawag ining kaning Rome kay gusto niya himuon og Neronian City instead of kanang Roman Imperial City. Nahitabo na noon nga gusto niya himuon nga Neronian City. So ang nahitabo iyang gisunog kay iyang bag-on sos kay suko mga tao di gihara sa dito sa iyang kuan, sa iyang tawag ining imperyo sa iyang gingarian. So karon ingon siya dili oy,
Kaning nahitabo na tanan dili ako mahinungdan. Ang hinungdan ani ang Kristiyanos kay naa sila pagtuo ang kanang ilang giilang nga Dios magpaulan og kalayo. Muna kini pagkasunog ang Kristiyanos mahinungdan ani. Oh. So gipasangin lang sila. Unya kini paging Kristiyanuhan nag-ila pagod sa nag-ilahang kaugalingong hari. Nga mo nang giingon nila nga Mesiyas. So mao to ang ilang kaso is rebellion. So bisan pa nga napatong-patong ang ilang kaso, kapila sa lagi priso, kapila sa latuson, di gyud sila mahadlok. Di man para siya ng uban nga mutago, muulat moadto Brazil. Hadlok niya. Ang problema kay makauulaw kay kaso kay rape. Diba? Naapoy usapot nga tawag ana ni sukol isog kayo. May gani kay naatlan adtong kuan, naatlan adtong gira sa hapon kay kung wa pa priso pud to. Ngano man kay wala man tawag anang makontento ba, dili satisfied si wala na satisfy si Rosetta Trillanes sa decision sa lower court mo nang iyang giapila sa Court of Appeals. Nya lugos gihapon kaso adto. Yung mga founder to ito mga membro. So ang hitabo ang mga apostoles kaniadto grabe ilahang kuan, kainit. Kainit sa ilahang kuan, makainit sa ilang pagsangyaw, may tungod sa gitawag og maayong balita. So gikan atong gitawag og panahona ang maong pagtuo na kaylap sa tibuok nga gitawag og kalibutan. Kay kana man pud gud nga panahon kanang pag-istorya na naglain-laing pinulungan, pag-istorya nila sa tawag anang kusukuan pa ba kanang known na to kanang speaking in tongues, di ba? Kanang speaking in tongues do kuno. Kanang panahon na mo na ang pagpadayag nihatag ang Dios og grasya. Mo na ang tikang nga ang mensahe sa Dios, ang maayong balita dili lang kay para sa mga Hudiyo. So katong ilang pagsulti sa nagkalinlaing pinulungan, kay actually naay mga ubang theological explanation nga nisulti sila sa ilang kaugalingon nga kuan nga pinulungan. For example, ako Bisaya. So nisulti og Bisaya, pero katong mga naminaw nako nga mga Amerikano, naminaw nako nga mga Hapon, naminaw nako nga mga insect, kasabot sila sa akong istorya. Dili gyud ingon nga literal gyud nga istorya siya og lain-laing pinulungan. Ang nakadungog nakasabot lang sa ako ang gitawag og istorya. So nagpasabot na kadtong panahon na mo na to ang tikang nga ang maong pagtuo ipasangyaw ipalukop ngadto sa tibuok kalibutan ngano man kay ang katuyuan sa Dios. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Ang katuyuan sa Dios nga ang tanang tawo maluwas og masayod sa kamatuoran. So mo na hinungdan nga nagsaulog ta karon nya mo ni ang pagkahimugso sa atong simbahan. So kung moingon ta og moingon ta og 2022 minus 33, so ang edad sa simbahan Katolika karon is 1,989 years old na. So 1989, hapit na ta mag 2,000 anyos, pero na lang katuig, 11 years na lang. 2,000 years old na nga itong simbahan. May lagyan ito makaabot patana, no? Mag-ampo ko nga makaabot ko. Kaya akong edad ron, 42 plus 11, 53. Ito makaabot pa ko na. Kaya kung ako biyang unahon na, kinako nga sakit ron, si kutob na ko 45. Hindi. Kutob na ko 45 ba? Pero kung tagaan ko grasa sa Ginoo nga mo lampas pa ng 45. Muraga arang-arang siguro. Muraga kaloy-an tas Ginoo na grasya na siguro na sa Ginoo sa tuwa. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres, debate sir, ang mga Katoliko, di ay sa una sir, moingon di ay nato na maalaan sila og mga buang-buang. Kay ang ilang, dibali sir, okay, dibali sir, ang mga Katoliko di ay sa una sir, maingon di ay nato nga maalaan sila og mga buang-buang. Kay ang ilang hari, sir, kay di man makita, Dios man si Kristo. Yes sir, moingon ana gyud ang ilang dagan. Mabitaw nga tan-aw sila mga buang, di ba San Pablo, ingon San Pablo sa 1 Korinto. Nagpakabuang ko tungod ni Kristo. Kana man kay ang tan-aw nila mga amo man ni mga tawhana, ang ilang pangulo wa man diri. Pero kadugayan nilang persecute sa mga Kristiyano, nakit-an nila, oy, natin ni pangulo di ay. Ang pangulo nilang makita mo utos Pedro. San Pedro mabitaw tong na kuanto na release tong mga Kristiyanos mga around 63 kay desperado naman kaayo ang emperador si Nero. Desperado naman kay sila. Nga di man gyud nila mapatay-patay ang mga Kristiyanos kay kana gud nga panahon sa first century siguro mga 63 kana nga panahon more or less 500,000 Christians gud ana kuan lang sa Roman Empire lang wa pilabot ng gawa sa Roman Empire. So 500,000 ana sila nga panahon nga mga Kristiyanos. Unya naglibog sila unsaon nila pagpatay ning mga Kristiyanos.
unsaon nila pagkuan ba, unsaon nila pagtawag anang pagpuon ng mga Kristiyanos kadi mo ginamatay-matay. Kung patyon po nila mo katawa ra pud. Mo katawa, mo pahiyom, lami ang ilang kamatayon bisa pagipakaon sila sa leyon. So ingon ana, so ang ilang gihimo gipangita atong pangulo kay ang unahon nila kung patyon taning leader, mura baglanggam ba? Murag tawag anang langgam, pat nang ginamang leader magkatibulaa gyud na sila. So, ang nahitabo, ang ilang una-una, patyo ta ni leader, mamatay ning maong tawag ining simbahan. So, tuod man, more gibarter ni Nero ang katong mga Kristiyanos nga nadakpan, nga gipang priso dito sa dungeon. Kay giandam na pagpakaon sa leon, giandam na mamahimong sulo sa imperyo, mahimong suga sa imperyo, kasunugon man nilang lawas. Igaid sa haligi, pagkawan sunugon. So, ang gihimo sa tawag ana ni Emperor Nero, sige, ako na yung pagawason ng mga Kristiyanos. Basta ipakita lang ninyo sa kuha atong Pedro. Kay mo ato ang kuan kambyo sa inyo ha. Nya mo na panahon na nga katong tawag ana nga istorya nga San Pedro ni action og sibat. Action sa sibat, action sa talaw ba? Action sa og tawag ining unsa na? Action sa og kining kanang biya sa kuan, biya sa tawag ining mga kaigsuonan kaniadto. Action sa lakaw, action siya tawag anang kagyo. So mao to paggawas niya gikan sa tawag anang paril sa Roma, murag boundary niya, paggawas niya nakit-an niya si Kristo. Nagbitbit og kanang nagbitbit og cross, nagpas-an og cross pasulod dito sa gitawag og Roma. So nagbitbit kit-an man ni kuan, nakit-an man ni unsa na, nakit-an man ni San Pedro, niingon si tawag na San Pedro nga Lord, asa man ka? Kung sa kuan palatin pa, Cova Dis Domini. Asa man ka Lord? Niingon nito si Kristo, moadto og Roma kay magpalansan kog usab. Mao to nga napamalandungan ni San Pedro ay mao ning giingon ni sa Ginoo katong sa Juan 21 nga magbakos ka sa bakos nga dili nimo kuan, dili nimo tawag ining usana, dili nimo gustong baksan, moadto ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Mao to dibalik si San Pedro, mao tong gipatay San Pedro didto. Nga mao tong tawag anang higayuna. Pero kanang panahon na, gituuhan na pod nga si Santa Maria namatay na pa. Wala pa din namatay si Santa Maria na panahon na. Okay. Ingon pa ni Bro Prince Reynel Oliveros, ingon pa niya, bro, ang mga Kristiyano sa first century, una, murag COVID-19, kay dali ra kaayo tawag ini managan. Kuya magud sila, ang mga Kristiyano magud sa una, kay pagmutudlo magud sila, tagaan nilang paglaom ang tao, nga kining kalibutan na, dili nimo ay atong kuan, dili nimo ay ato ang Pinoy-anan mo practice ta diri. So kini pag-antos nga ato ang kuan, pag-antos nga ato ang maangkunan aning kalibutan na, kuan ni kitawag anang magsilbi ato aning passes ba? Mao ni ang ato ang magsilbi ato ang gibayaran daan nga passes para makasulod sa gingrian sa langit. So mo na nga matingala sila nga kuya ba nimo mga tawhana, mga lipay mahino mga matay. Ihawon sila, patsyon sila, mga tawa hinuon magmaya. Magmaya og mga lipay sila. Nga ang mga Kristiyanos po kini ato nga nagtago-tago, ilahapon tong kuhaon tong tawag anang kuan, kuhaon po to nila tong mga lawas sa mga Kristiyanos nya ilang ilubong. Nya dito sila maghimo sa ilahang misa. Mo na nga sa tradisyon sa atong simbahang Katolika, ang pari dili gud pwedeng mumisa kung wala tong altar stone. Nga naa ditong relikyas sa gitawag og santos. Muna ang mga pari sa SSPX, di gid na pwede nga ang magbitbit sa basket, layman dili pwede. Ang magbitbit sa basket gyud ang pari ra gyud. Sa tuwa diri sa Novus Ordo kay pwede man ang layman magbitbit kay wala man ay altar stone. Pero ang pari sa SSPX, sila gyud na magbitbit sa gitawag og basket ngano man kinaa dito ang altar stone. Dili pwedeng mumisa ang pari kung wala tong altar stone. Kay mao man tong pagpadayag sa tradisyon sa pagtuo nga ang una mga Kristiyanos kaniadto, maghimo sa tawag anang misa ibabaw gyud sa lubong sa santos. Okay, na si Sir Armando Coronel. Nang gabi mo sir og sa imong pamilya. Salamat kay sir ha. Lipay kay ko nga nibisita ka sa ako tawag anang kaganina, lipay kay ko. Kaluoy sa Ginoo, nagamit na gyud ang imong tawag anang gi-install sir. Hayag na kanya. Dungagang pa na ko ning isa diri dapit sir. Kay murag ang ako ang tawag anang kuan isa murag magngit-ngit ang ako ang naong. So ang mahitabo is dungagang pa na ko ning isa mag-order na pug ko og isa ka kanang set nga siguro basig mga kuan lang ka bulb siguro murag mga duha siguro ka bulb para mapantay diri sa tawag anang wala na kog sa tuo.
Salamat kay Sir ha. Nya thank you pug kayo sa imuhang mapaambiton nga tawag ining kinaiya. Ang Dios na lang magbalo sa imuha. Okay, grabe ang mga kamatayon sa mga unang Kristiyanos kaniadto sir no. Kay dili lalim mapangpanitan og buhi. Ipakaon sila yon gigabas og buhi. Grabe pero ang mga sulpot hadlok man gani og debate patyo na ba? Mao gyud sir. Sakto gyud kay Sir Carlo. Tumpak yung kayo ng imuhang kuan sir, tumpak yung kayo ng imuhang tawag ini nga statement, yung imuhang comment, tumpak kayo. Ang mga Kristiyanos kaniadto di mahadlok matay. Muna ang mga pari, labi na kini sa Father Tim, katawa ko kay naay nag-report sa kuha nga katoy bitong kasagsagan bitaw sa gera sa kuan, gera sa Marawi. Pagkahuman ang nahitabo kining paria kay gusto magid niya nga mo magwali. So ang gihimo niya ni adto sa dito sa border sa Marawi ug sa Iligan. Adto siya gipugnan siya sa sundalo. Ang sundalo nga, Father, delikado ka dito, mamatay ka dito. Ningon na po ng pare nga, okay kayo, ug mamatay ko dito. Diri pod, niadto siya sa mini forest, ang kining lugar mga Muslim diri. Niadto siya dito, gibabagan siya sa kuan, gibabagan siya sa mga Muslim. Ayaw Father, kay Muslim area na diri, Father. Muslim area na diri. Kay makita mo gini mo siyang naw nga maka-convert ang tao. Oy, may gabi Sir Ilyas Mahilom from Lower Madapo. May gabi mo sir. Wa man ta kuan sir kay nag-ulan man sa plaza. Wa man ta kahigayon nga maghimo tayo tukulog kabildo. Sige lang sa sunod na po siguro Domingo basi di na mag-ulan. Ay salamat kayo sa pag-share nimo sir sa ato ang gitawag og programa. Thank you kayo. Thank you. Dako kay nakantabang niya. Ayaw mo kalimot pod sa pag-subscribe pod sa channel pod ni Bro Ilyas Mahilom. Kuan po na siya napod siya ang tawag aning iya mga kaugalingong mga contents kanang mga service sila patay nindot sa kanang mga sharing nila. Okay, pero mas daghan pa na siya kung subscriber ni si Kwan, Sir Ilyas. Gani ulan gani. Okay, ay may gabi Sir Edison Di Miguelio. May gabi mo sir og sa imong pamilya. Hulat-hulat lang mo ato ako ang inyong kuan sa daog sir. Hulat lang kog tawag anang higayon. Okay. Sir Armando Coronel imong panya sunod project nato sir. Ang butanganan og mga libro mo to ganyan lagi sir. Kini butangan tani og kuan, butangan tani og kaning shelves sa mga libro puhon-puhon. Itugot na sa gitawag og Ginoo nga panahon tagaan ta grasya sa Ginoo. Kay ato pa man ang tiguman, di ba? Okay, mao gyud Sir Ilyas ulan gyud. Malagyan na ako ang gikuan. Mo nang din na lang ko nagyaw-yaw kay kantsawan ko sa kong asawa, ginawa ko sa kong asawa na ulan na pod. Hayaw-yaw na lang ko dito para mabungahon gyapon na ako ang tawag ining gabi karon. Okay, sir, naa ba kay plano sa una mosulod og seminaryo? Actual lang sulay-sulay ko sa una, sir. Pero gid ko kuan wala gid ko bukasyon sa kuan pagkapari. Wala ko bukasyon sa pagkapari. Layman ra gyud ko. So ingon ana. Nya ang pagkaliman malipayon ko kay naserbisyo na to ang Ginoo sa ato ang tawag ining tawag kining ato ang gitawag-tawag. Nadungagan ang maong tawag ining buluhat to nato kining pagsulod nato sa pagpanalipod sa pagtuon Katolika. So dinhi sa Davao daghang mga organization siguro magduha at tulod ka organization dinhi sa Davao ang tigpanalipod sa pagtuon. Number 1 ang Catholic Faith Defender daghang din sila diri. May chapter naman na sila. Pagkahuman ang AMUA ang Salay Catholic Apologist nya kay traditionalist man ko sa Nobus Ordo duha ang kuan na ilan ang kini pong Association of Catholic Apologists nga mga kauban pod namo dati tung wala pa ko nag traditionalist. Okay. Sir Armando Coronel ng panya sa pagkabalo ni Arnel Parba nga naa kay YouTube nagtan-aw siya karon. Paki-shout out na lang kang Arnel. Ay, maayong gabi din na Arnel. Matay nil mingan ako si Manel patudlo ko drive na pud nil. Basig tawag anang pwede. Subscribe sa ang ato ang kuan. Ang ato sa YouTube nato nya pagkahuman ang ato ang kuan ang kining page nato. Kay para mas masubaybayan ni Monel ang ato ang kuan. Okay na si kuan si Sir Armando ang kuan niyo. Ang hinungdan ani nga ni hayag ni. Siya nagtawag nagkat-kat sa ibabaw, nagtusok dito screw. Salamat kayo, Sir Armando ha. Thank you kayo. Ganahan kay ko kay mura og ni gaan akong paminaw ba kay magdi nagiob ako ang palibot kay magdi hayag na siya ba. So kana. So mo na ang ako ang kuan ato ang tawag ini nga dagan tanawon na ako be. Basi og kanang dili maayong tan-awon. Okay ba ang reception sa kuan? Okay ba ang reception sa tawag ining ato ang kuan? Sa YouTube sa kuan nato sa page nato, okay ba? Okay dayo. Nakita nako nahayag na dai siya. Okay. Ingon pa ni Sir Carlo Torres, ingon pa niya naa ko'y mga pangutana sir ba.
may gani nakahinumdum ko kanang niya sir, unsa gyud di ay ang tinuod nga dagway sa anghel sir sama sa kerubim, seraphim ug archangel sir. Tas naa pa jud sir, tinuod ba sir na maot og panagway si Kristo kaniadto sir? Tas tinuod pud ba sir ang kolor sa panit ni Kristo sir na ay sama sa chocolate or kanang itumon na patinawi daw ko ana sir. Grabe mo nagkalat niyo eh. Okay, una sir, ang amuhang tawag ini nga pangutana, unsa magitawag ang dagway sa anghel? Naay gihimo, naay gi portray si San Juan di as pinadayag. Kanang seraphim is leon nga daghang mata. Pero based sa tawag ng mga statements sa tawag ng mga santos, apil pud ning bisan ang Biblia, dagway sa tao. Dagway sa tao gyud nya, murag tao. Di ba katuntulo nga makita no sa Genesis, nagpakita kang Abraham, mga tao. So mga anghel to sila. Nya kanang giingon nga kanang seraphim, ang seraphim man god, siya ang pinakataas nga kanang kung sa kuan pa ba, pinakataas nga hierarkiya sa anghel. Kay sila man na ang nakaambit sa gugma sa Dios. Muna sila pinakataas. So paghatag og pagsulay sa Dios, walay bisang usa sa ilaha nga natagak kanang mga serafines. Kay naaman dito ang gugma sa Dios. Ang sagad, ang daghang nga natagak kining kerubim. Ang kerubim pod kay nagapunting na sa knowledge mo na kung natuwa makita ang mga images, for example, kay Dove man, kanang sa mahal nga birhen bitaw, di ba, naay tawag ang mga anghel nga mga bata, unya pagkahuman naay mga pako nya way lawas, di ba, ulo lang ang tawag ang makita. So nagpasabot na nga kana nga anghel, kana ang klase nga anghel nga maunang kerubim, nakaambit na, nakakuha na sa kaalam sa Dios. So mauna nga ulo rin makita way lawas. So mo nang gitawag og mga kerubim. Pero majority sa mga santos, majority even ang Biblia, naghatag og patinaw nga kanang maong anghila, kanang mga anghel is sa magtao, sa magdagway sa tao. Man Ezekiel 41. 18. Naay naong sa tao, naapoy naong sa leon. Katong leon gituohan tong mo tong seraphim. So ingon ana sir, ikaduha, tas naa pa jud sir, tinuod ba sir na maot og panagway si Kristo kaniadto? Dili sir. Ngano man kay si Kristo gud ang bag-ong Adan. Si Adan mao ang perfect creature ni Ginoo sa Dios. Perfect creature siya. So wa gyud bisag tawag anang daplis lang nga bugas-bugas, wala. Perfect yun. So nabade perfect maot. So si Ginoo nga Kristo siya ang bag-ong Adan. So therefore perfect. Sama sa iyang mama. Ang iyang mama, si Santa Maria, gwapa kayo. Siya ang bag-ong Eva. Mo na ang mga bata makakita sa mahal nga birhen, batanon, mo edad og 16 na 15 to 18 years old nga tawag ining batanong babae. O nya pagkahuman kining maong tawag ng Kristo kasi liwat man siyang mama. So gwapo gyud. So dili tinuod nang moingon sila sir nga kuan, moingon sila nga napangit si Ginoong Kristo. Napangit ang iyang naong giportray ni propeta Isaias katong pag-antos niya, gikulata man siya. Mahubag na iyang naong, nagbukol-bukol na iyang naong, kay limang kag subagon, bunalan, butangan og tunok. Kuya pagiging pagtunok pagkabutang kay nisulod pag diri. So maot gyud sa tanaw niya, gipakaulawan gyud sa sakto. So ana sir, then ikatuloy ng pangutana sir, tas tinuod pud ba sir na ang color sa panit ni Kristo sir na ay sama sa chocolate or kanang itumon na dili sir kay Hudiyo man gud sir? Gikan siya sa tawag anang mga Hudiyo. So gwapo gyud ang atong Ginoong Kristo. So unsa nang panit sa mga Hudiyo, ingon ana iyang panit. Nya naatoy tawag ana nakita nako nga naay nakakita ang Kristo nga kung sa kuan pa ba ang iyang kaamag kaanyag sa iyang naong, makit-an pa daw ang iyang mga ugat-ugat nga kanang kung sa kuan pa ba kanang kung sa kuan pa hamis yung kaayo ana ba. Perti ka gwapo. Ano mo. So ingon ana ang kuan sir, ingon ana ang tawag ining pagportray sa mga santos may tungod sa naong panit sa tuang Ginoong Kristo. Mo lagi ni may lagi na ako lang ayuhon. Nagkalat gud lagi. Pero sige lang, pagbutangan ni Puhon, Sir Armando, mabutangan ni ato nato ni kuan Puhon sir. Shelf sir, murag maarang-arang gid siguro. Nya kining microphone nato murag ako ning ibalhin dire kay para dili masagabalan siguro ang atong altar. Ang problema kay ang ato ang V8 ug ang ato ang kuan, ang ato ang mixer is naa dinhi sa left side nako kining area. Nasa left side nako. So layo ang kuan sa microphone. So mo na akong gitan-aw unsaon ako. Inuon murag taas-taas mong gid siguro ni. Mo na ang ako ang kuan. So kana mo na ako ang tubag Sir Carlo Torres.
Ayaw biya mo kalimutan sa pag-like, share, follow sa to ang Facebook page, The Lay Catholic Apologists International, o sa to ang gitawag og duha ka YouTube channels, The Lay Catholic Apologists International channel nato, og ang ato ang tawag ining RJ Seno II TV. Nya gitan-aw nako ang ato ang subscriber karon sa ato ang YouTube channel is niabot og tag 1,235. Kaluoy Ginoo. Niabot na tag 1,235 niya ang ato ang kuan, ang ato ang Facebook page dinhi, ako ang tawag ining tan-awon. Ang ato ang Facebook page is, ang ato ang followers is niabot na siya og kuan sir, niabot na siya og tan-awon ako bi asa ba to? Niabot na sa 5,317. Kaluoy gyud niya nga to ang mga likers is niabot og 4,730. So mao na ang ato ang kuan niya muna tungod sa inyong tabang mo nang nahitabo ni nga kuan, nahitabo ni nga tawag ini nga sana nahitabo ni nga klase nga gitawag og programa. So mo nang thank you kaayo. Thank you kaayo niya. Pagkahuman, so karon mo na nga atoan ang ipanghinambog kanunay ning ato ang kuan, ning ato ang tawag ining usana, ning ato ang pagsaulog nato sa adlaw sa Pentecostes. Kay kini pagpadayag kining maong simbahan na mao gining iya gyud ni Ginoo ang Jesucristo. Mao gyud ni ang iya gyud sa ato ang Ginoo nga naman kay naasta ng panahon mo ng Catholic in time. So mupasan ang mga higalan nato nga mga di Katoliko, mingon sa Katoliko pud sila kining Society of Diverse Administration or SDA, mingon man sila nga ay Katoliko man sad pud mi, ingon sila. Katoliko, si Katoliko mo. Kinikailap mo sa kalibutan, o si Katoliko mo. Pero ang question, Catholic in time ba mo? Putol sila dito sa 18th century, 1844, 1843. Putol sila, kaya diya naman sila kutob. Diya mo man na ang ilahang tawag ining foundation. So, di ko sila kapasra sa Catholic in time. Kaya tulo man na, Catholic in time, Catholic in place, and Catholic in teaching. So, sa Catholic in place, pasara sila. Kay kung asa ang Katoliko, atong na sila. Kung asa ang Katoliko, dito pa sila magsamok-samok. Kaya kung kuha man na sila, mga dawat limpyo man ang intaw na sila. Di man na sila kakuan, di man na sila kaadtog, sila ra. So ang unahon nila, ang ilang ipaon, ang ilang tawag anang ipang-ihaw, nga mga Kristiyanos nga magwali metong Kristo, ang paunahon nila Katoliko. Kaya mo man ang kusog kayo magpaihaw, kusog kayo magpakamatay, kusog kayo mag-sacrifice ba? Kumbaga. So pagtanaw nila nga mubarog na ang kuan, mubarog na ang Kristiyanidad, mubarog na ang pagtuong Kristiyanos sa usa ka lugar, diha pa na silang mosulod. Samok-samokon din to nilang Katoliko, dauton nila kanang Katoliko, iyasyawa na kanang Katoliko mo ni. Ana na sila. Pala ko sa Mindanao, pila ka obispo namatay diri, pila ka pari ang namatay diri, pila ka misyonero ang namatay diri. Gipang-ihaw sa mga Muslim ug sa mga pagano. Nya pagkahuman pagbarog na mo pipag-adto nila. Wali din sila nga dawaton nga si Kristo isi personal nga manuluwas pangluasan mo. Nga na ilahang ginabuhat. So ingon ana ang ilahang kuan, ingon ana ang ilahang tawag ining ilahang unsa na, ilahang kinaiya. Okay. Sir Carlo Torres, ingon pa niya, salamat kaayo sir, naapay isa sir, pwede pa sir. No problem sir. Kanang niya sir, kung ang seraphim ang pinakataas na hierarchy sa anghel, sir, how about si San Miguel sir? Di ba siya mauman ang pinakakusgan o commander sa heavenly host? Yes sir, ang kanang mga kasundaluhan. Kay kanang mga archangels man god, gikuan na sila. Mo na sila kung sa atong kuan pa, mo na sila ang armed forces of the Philippines. Mo na sila. Nya si San Miguel Arcangel, siya na ang chief. Wanang gitagaan siya og tawag anang kuan sa Dios kanang espada nga patay gyud anghel, ana ba? So siya ang kuan sir, siya ang commander sa tanang makasundaluhan sa Dios. So kana ningon pa niya commander sa tanang sa mga archangel sir, siya ang tawag anang pinaka-commander. Okay bro, si Lucifer sa seraphim na ang iyahang ranggo, dili sir, naa siya sa cherubim. Cherubim siya mo nang bright kaayo. Diba? Tanawa tong pagtintal niya kang Kristo. Di ba sumala sa kasulatan? Basa po Biblia ang kuan, basa po Biblia ang tawag anang demonyo mo na nga dili ko mo nga nagbasa kang Biblia, tinuod na nga kay ang yawa po nagbasa man po ng Biblia. So ingon ana ang kuan, ingon ana ang tawag aning dagan dagan sila almost 100%. Okay, ako aning kuan sa saang Okay, nakana. Okay, ingon pa ni Sir si Kuya Elias ni. Kuya Elias, may gabi ini mo kuya og sa imuhang pamilya.
Ingon pa niya, good evening sir JR. Medyo na late ko, sige lang o sige lang ko unya tanaw ani. Okay ra sir. Kuya, no problem. Kuan ka kuya ha, katawag ang viewer na kapirmi ha. Mayong gabi ini mo din na kuya. Og ergaso sa imong asawa kuya, og sa imong pamilya. Okay, mayong gabi Sir Julito Toledo Kalubag from Carmen, Cotabato. Yung gabi mo sir, halos memorize na nako ang kuan sir. Sir Julito, memorize na nako ang tawag ng mga lugar. May gabi mo sir og sa imong pamilya. Usta mga taga Carmen na Cotabato. So ingon ana, so nga ang simbahang Katolika, ni edad na siya 1989. So kung imuhang tawag anong tan-awon kanang mga hambog ng mga lang sikta, mingon din sila, kami 100 years na nga mo ang iglesia. Wa mo mauwaw. Ang simbahang Katolika 1989 na. Nya mo pa ni pagpanghambog ninyo, wa mo mauwaw ana. Di ba? So tama gyud ang giingon ni Kristo nga, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kaya pa man natapos ang kalibutan karon sa mga mo nang walay bugto ang pag-uban sa tong Ginoong Kristo sa iyang gitawag og simbahan. Ang question sir, muuban na bagihapon si Ginoong Kristo bisan pa ang iyang simbahan na sa krisis? Yes sir. Kanunay gihapon nagauban ang Kristo. Nya ano nitugot man siya na ay panahon nga mutugot ang atuang Ginoong Kristo tungod sa ingon ana nga mga butang tungod kay iyang silutan ang mga pangulo sa tong simbahan nga wala mutuman sa iyang gitawag og kabuton. Wato tong gisgutan ganina Bro Armando Coronel. Ay Sir Julian Escobar, may gabi nimo sir ug sa imong pamilya. Thank you kayo sir. So mo na ni ang kuan sir, makita nimo nga kanang tawagan ng imuhang magsilbi gihatag. Salamat gid kayo sir sa imuhang gitawag og tabang. So nihayag na nga to ang kuan, nihayag na nga to ang studio. So dili na siya ngiob. Dili na siya ngiob. So pinaagi sa inyong tabang, salamat gyud kayo. Mo na naingon ani, magkadugayan, magkakuan siya ba, magka-develop, magkanindot ang ato ang gitawag og programa niya. Tungod na sa inyong tabang Sir Julian and Sir Armando. Thank you gyud kaayo. Nya katong sabot pang mutabang, pwede niyo ihulog inyong mga tawag ini nga tabang through sa GCash account 0995-611-2752, 0995-611-2752. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres, Sir, naabatay sita sa Biblia, Sir, na si San Miguel lagi consecrate sa Dios o gi-proclaim sa Dios nga siya ang mamahimong prinsipe sa mga arkangheles. Na ako'y nakita sa pinadayag o kinang sa Judas. Nga tawag na gisgot siya ang tawag ng prinsipe sa mga kasundaluhan. At tanawan ako bi, so bato ako ang tawag ng Biblia. Tanawan ako sir ha. Kung wala ko nasayop sa ako ang kuan ha, kung wala ko nasayop sa ako ang tawag ining sa ako ang gisulti ha. Okay, tanaw na to ha. Judas. Kini nga Judas dili ni siya kuan ha. Dili ni siya Judas Iscariote, kung dili Judas Tadeo ni nga Judas. Okay, tanawon sa nato ha. Dara Jud. Asa ba tong kuan ni tawag anang San Miguel, Inok, katong nag-ilog sila ni kuan. Nag-ilog sila. Si Miguel ang pangulo sa mga anghel. O mo ni sir. Si Miguel ang pangulo sa mga anghel, wala gani maghimo sa ingon. Okay, sa iyang pagpakig-away sa yawa, sa diyang naglali sila may tungod sa lawas ni Moises. Si Miguel wala nagbugal-bugal sa yawa, apan igo lamang miingon silutan kaunta sa Ginoo. Apan kining mga tawhan na nagbibiyo. Mo na sir, naa sa Jude chapter 1 verse 9 sir. Verse 9. Kada sir. Mao na siya nga setas. Ingon pa ni Sir Julian, welcome po sir. Salamat din sa imuhang mga pangaral. Yes sir, maningkamot ta mo nang ma-inspired ko, ma-inspire pud ko sa kuan sa kini nga ato ang gimbuhaton tungod pod sa inyo nga walay puas nga gitawag og suporta. Manang salamat gyud kaayo. Nya maabot ng panahon nga siguro basig makakuan ni siya sa karon man good is dili ko makasustain kay mo lagi kanang tungod sa kalimitado sa ato ang kanang tawag anang mga resources mo nang dili kay ko makatikang kaayo og unsay kung gusto ko mapagwapo na para nindot sa inyo ang atubangan. Nang dili pa kaayo tungod sa tuang financial limitation. Pero sa umaabot basin di ay maabot na nag-milyon ni ato ang kuan, maabot na nag-milyon ni ato ang subscriber niya, maabot na ko makatungton na og 10,000 ka followers sa ato ang Facebook page. Siguro basig maabot ang panahon nga maka self-sustaining na ni nga klase nga gitawag og
program niya. Sa karon mo nang mangayo pa ko og tawag anang tabang tungod kay sa ko nang giingon sa karon nga panahon is kung kani pa gyud nga program is nagsalig pa gyud sa gawas sa kuha personal, nagsalig pa gyud sa inyo nga tawag ining mga tabang. Kay kini karon kining atong StreamYard ang ako ang imuon maabot ang panahon nga makakwarta-kwarta ta, mopalit na ta og tawag ining account kay para ang isa ka camera makakuan ko, maka-live ko sa duha ka platform. For example, kini karon Facebook. So pag maka-live ko diri, maka-live pug ko sa YouTube nga mao, isa lang ka camera ang gamiton. Kasi karon man gud duha ka camera akong ginagamit. Para tawag ana mag-live ko sa duha ka kining tawag ining platform. So mao na nga kini nga dagan pohon maabot ta gihapon ta. Sama gud ani sa unang iog pagkaayo primero katupang akong ginagamit ng speaker nga ipatubang nako sa laptop or sa cellphone kay para mo capture lang og tawag anang audio. Kadugayan narapog ko itong suga katong gipalit nako suga sa una nga mura ko kanang na ako sa haya ba. Kung tatawa tong mga old nako nga mga videos magkatawa ko pero kato mo to siya ang kung sa kuan pa ba mo to ako ang kanang first level ba sa pagtikang sa pagsangyaw mahitungod sa ato ang pagsangyaw o pagpanalipod sa ato ang gitawag og pagtuo. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres, sir, salamat sir. Unsa function sa cherubim o seraphim na sa langit, sir? Sila nang kuan sir kanang tawag anang nakagdagupot sa knowledge sa Dios. So ang ilahang function is i-preserve nila katong kahibalo nila mahitungod sa Dios. Mura gida-develop nila sakto ba ang kahibalo nila sa tawag anang sa Dios. Og pila jud di ay klase sa kung hibaw-an sir siyam ka tawag anang kuan gikan sa seraphim down to sa tawag anang the lowest angel. Yang kanang angels and archangel, napay thrones, napay dominions, napay principalities, kana. Mo na siya ang tawag anang mga kuan sir. Mga tawag anang klase sa mga anghel nga naa sa langit. Nya dires kalibutan mo na ang mga exorcist, nga mga pari before na makig-away og demonyo, tan-awon sa nila kung unsang klaseng anghel ni. Kay para makabalo sila. Mo na ang mga exorcist nga mga pari before na mo adto didto kinahanglan number 1 dapat ang exorcist nga pari is linguist. Kay ang yawa mo istorya og Griego, mo istorya og Hebreo, mo istorya og Latin. Kana. So mo nang sagad sa mga exorcist is equip sila kanang fluent sila mag-istorya og Latin, fluent sila mag-istorya og Hebreo, fluent sila mag-istorya og tawag ining Griego. Kay mo man ni language siya nalitok si yawa. Kay mo man natong tawag anang tulo ka lengguwahe nga kanang importante ba para sa to. So aron makapangilid ang yawa, so iya po tong tawag anang gamiton. So kana sir, since sir Hamid, you gusto jud ko. Yes sir, wala problema sir nya. Maningkamot po ko sir sa ako ang tawag ining gusto nga maningkamot po ko sa pagtubag pero kung di na ko matubag sir, so ang assignment nako na ako ato nang itubag sa next nato nga tawag ining kuan na pod sa next nato nga streaming na pod. Okay, ingon pa ni Ma'am Bernadette Manila, ingon pa niya, good evening Sir RJ. Ulan po diri si Dio mao ba ma'am? Murag tibok Mindanao gud siguro no. Ang ulan kay paganina palakaway nako nag-andam nako sa kuang tawag anang mga kahimanan padulong tagplaza sus bunok mang ulan katawa akong asawa nagbunok tanuon ang tawag anang ulan. mo na nga kani gihapon ko kadto mag-live na lang ko kay para kuan kay human ani maghimo na pug kog tawag na report mag-prepare na pug ko para napud ugma sa mo ang gitawag og meeting. Okay, ingon pa ni Bro Prince Reynel Oliveros, bro, kanang mga fallen angels ba asa gyud sila gitambog sa impyerno bagyod kay naa may mabasa sa Revelation na gitambog sila sa yuta, nalibog ko ani bro. Na gipagtambog sa yuta oy. Mabasa na to nga gihug sa yuta. So naay mga demonyo na aron diri, mabito nga naay ma-possess. Nga naman kina mga demonyo nga naa sa tong palibot. Nya, kada ang mga demonyo kung unsa tong mga nangatagak, unsa tong mga tawag ini mga level sa anghel nga nangatagak mo pud na adiri. Muna sa kung yung ganina ang mga exorcist tan-awon sa nila kung unsang klaseng anghel na kang nisulod sa lawa sa tao. Unsang klaseng yawa ana ba? Pag tan-aw nila oy kini cherubim ni. So mangandam na sila kay bright na nga kuan, bright na nga tawag anang sana. Nya ang pinaka-common na based sa mga statement sa mga exorcist. Pinaka-common nila makita nila imong sala. So hayag kina sila mo nang pag ampari na ay sala ingon na mangani kay kuan mangani ka magkatawa na sa imo mo na before maghimo sila sa tawag anang rito sa exorcismo mangumpisal una na sila
kay para ang yawa walay makita. So ingon ana ang ginabuhat nila. Okay, so muna ko ang tubag Sir Bro Prince Renel Oliveros. Kanang gingon nga impierno actually karon panahon na wa pa yawa na impierno. Wala pa man nibalag si Kristo sa ikaduha niyang pagbalik. Karong panahon na ang yawa ron panahon na magkadtog impierno pero pwede pa na sa magyaga-yaga. Kay magyaga-yaga dito, bugal-bugalan ka. Pero pag ikaduhang pagbalik na katong execution na apil ang yawa dito daubag sakto. Daubag sakto. Apil dito magantos. Mo na gilikayan mo nang naningkamot ang demonyo nga makakuha siya og tao ngano man kay kabalo ang demonyo nga ang tao binuhat ni sa Dios nga precious kay para sa Dios. Mo nang kung naay malaglag ka usa ka tawo, kuan na tawag anang lipay kang demonyo. Samot na kung naay pari malaglag. Naay obispo kay sa tuwa daw, mabuto tong sa istorya ni kumasayop ni San Roque. Di ba San Roque na cross sa iyang dugan kanang iyahang birthmark, cross sa iyang dugan kay ingon pa sa ubang mga teologo ang ato adong kalag after ta nga mabunyagan, after ta mabautismuhan, pagbutang sa agtang sa tuang cross mao na ng panahon na nga ang ato ang kalag mamarkahan og cross nga di na matangtang, kanang indelible mark ba nga dili na siya matangtang. So kanang cross katong kalag di na matangtang. So kita kay mga layman man gamay ra na ato ang cross pero pag naata sa grasya muhawa muhayag na ang ato ang cross. Mo na muhayag. Pag oras og wala ta sa grasya, mo-action nag-out ang ato ang gitawag og cross. Mo na pag matintal na siya wa alipay na ang lipay na ang demonyo kay ana koy cross nga nakuha na atong impierno. Nya kanang mga obispo, mga pari dagko kay nag-cross. Nya according pa sa usak sa mga mystic nga mga santos, kan ang silot daw sa demonyo nato mga layman lahi sa mga sa silot sa mga pari o mga obispo nga maimpierno, sa mga papa nga maimpierno. Kay ibutang mo sa pinaka-dungeon gid ba kanang kanang butangan gid dito mga ngiog kaayo. Nga dito sa daubag sakto. So sa tuwa kay kung sa ko pa magkita-kita ra ta. Kita-kita pero grabe antos. Kanang sa ko pa tanang klaseng pag-antos, tulo ka klaseng pag-antos, spiritual, kanang emotional o kining physical. Dito may tabo nato kung maimpierno ta. Limang kag pagbata ka dito kung unsang pagtagak nimo dito sa impierno, kung unsang pormahan nimo pormaha pagkatugpan nimo mo na nang porma nimo forever. Nya kanang lawas nimo nga tawag anang nadugta kanang giulod diha sa tawag anang lubnganan, pag uli ana sa ato ang lawas ingon ana pud giulod pud ang atong lawas mo ningon si Ginoong Kristo ningon pa siya nga sa panahon nga maimpierno ka naay ulod dito nga di mamatay. Ngano man kay kanang panahon na nga atong lawas uluron nya ang kabaho sa ato ang lawas dito sa impierno mo na nang kabaho sa sala nga ato ang nahimo samtang tabuhi pa. Mo na nga ang mga pari kani adto iwala gyud nila nga mao ni kahimtang sa impierno dili tong kay pagpanghadlok itug-an ang tinuod nga mao ni kahimtang aron ang tao maglikay ni anang maong lugar. Okay, wala problema Sir Julito. Ingon pa ni Sir Julito Toledo Kalubag ingon pa niya ulan po diri sa amua sir, mas naulahi ko ulahi ko sa among live. Wala problema sir, at least nakaapas gihapon ka sir. Ingon pa ni Sir Carlo Torres, sir matag class demonyo sir naa po de specific na prayer against sa ila sir. Yes sir, pero pag abot sa tawag ang demonyo manggod naay murag silbi kanang pinaka highest prayer nga ginampo manang prayer of Saint Michael. Kanang prayer of Saint Michael is sa tinuod ang traditional taas gyud si kayo. Karong gipamubo mo ng Saint Michael the Archangel defend us in a battle mo na atong ginirecite permi mo na ako asa ko before ko mulakaw sa balay before ko mo adto og asa kong lugar mo adto i-recite gyud nako nang kanang tawag ining we flare patronage Holy Mother of God despised person and cities ug kanang prayer of Saint Michael nga naman kay ngatong kalag pwede man na ibirahon siyawa anang panahon na so mo na nga kana sa tua mga ordinaryo nga mga Katoliko so kana nga prayer for protection sa ato ang gitawag og lawas og protection pod sa atong gitawag og kalag nya gi-encourage yun na nato nga magsul-ob og eskapularyo og kining tawag ining milagroso medalya milagrosa so mo na nga to ang ginahimo ngano man tungod kay ang birhen na ay saad si bisan kinsang magsul-ob ani nga di gyud ka maimpierno o purgatorio manggaling pa pero at least di ka maimpierno mo na isaad niya. Paningkamutin lang gyud nga mamatay ta nga sulob na to ni. Kung mamatay ta nga tawag anang di na to sulob na unsa kada ngatas tong kalag.
Okay, sir, kung sa mga anghel, archangel ang most powerful instrument, especially Saint Michael, sa demonyo, sir, unsa pod nga klase ang pinakakusgan? Si Lucifer, sir? Kerubim na, sir? Si Lucifer, ang prinsipe sa mga kerubim. Siya pinakakusgan. Nya according to Blessed Ana Catarina Emmerich, mo ko masayo pa, si Blessed Ana Catarina Emmerich, ang gwapo daw kay Lucifer, mo Lucifer, the light bearer. Ingon pa ni sa Biblia, ibisan gani ang tawag anang mga kuan, mga santos, light bearer siya. Pero sa dihang ni sopak sa Dios, gi-condemn sa Dios, gitunglo sa Dios, nato sa impierno, siya na ang pinakangilad. Nya ingon pa ni Blessed Ana Catarina Emmerich, gihikta na siya. Gihikta na sa dito og dagko ang kadina katong divine chain. Gihikta na siya. Nya liman no kag makit-an do sa mga bisan ang mga demonyo nga mga anghel nga nagpalibot sa iya mahadlok. Liman ka ha? Demonyo na gani na mahadlok pa sa iya. Ang grabe kang ngilngig. Ngilngig ang iyahang tawag naong ang iyang hadlok yun siya. Nya nagbuga siya og kanang itom nga tawag ini nga aso. So ingon ana ang tawag anang kuan sa iya ang unsa na ang iyahang nagsilbi kanang tawag anang pagportray sa iya. Unya posible nga mautong anghela kada sa Lucifer mautong anghela na dunggan ni Papa Leo XIII. Mo na na-create ng Saint Michael the Archangel defend us in the battle. Mauna tong anghela nga nakig-istorya kang Ginoong Jesucristo. Ningon siya nga Lord, gubon akong simbahan nimo Lord, naman na sa kuan. Asa mo to ako ang kuan, asa mo to ako ang tawag ining sana. Kining ako ang kanang sa exorcism. Ingon niya, Lord, gubon ako ng simbahan. Ingon pong Ginoo, guba. Ingon siya, tagai ko tawag ining kuan, tagai ko og gahom og panahon. Ingon po si Kristo, naa kay gahom, naa kay panahon. So nitugot ang Kristo. Yan isulti sa 18th century. According pa sa mahal nga birhen, ang decisive tawag anang attack sa tawag ining yawa mahitabo at the end of 19th century. So mao na ning panahon na ron. Panahon na. Mo na nga dita ka explain sa ato ang palibot na unsa na ni. So ingon ana sir. Okay, sa tanan gyud nga mga fallen angels di ay bro, mao di ining makita nato ang mga yes sir. Yes sir. Mana kan kung di ka mo tuog di ingon nato, sama ra nga ka nituog Dios. Naamang gyud mga di ingon nato. Di ingon nato engkanto. Engkanto nga spiritual na po tayo engkanto physical. Engkanto nga spiritual mo to mga demonyo ang nastong palibot. Engkanto physical mo na mga protestante ug mga di katoliko. Mo na sila sir. Sir kahadlok gyud ana sir kinahanglan gyud sir nga likay gyud ta. Yes ma'am. Mo bitaw nga ang trabaho gyud sa pari. Ang trabaho gyud sa pari pagluwas sa kalag. Mo bitaw nga makatong gisulti sa mahal nga birhen sa Fatima ningon siya nga kaning panahon daw sa 20th century daghan daw kalag mga matay. Daghan kalag mga matay maadtog impierno. Ngano man gikanang panahon na wa nay mudawat sa sakramento. Sa sakramento sa tawag ining extreme unction. Wa nay mudawat sa sakramento sa kumpisal. Namo manggihapon lagi mga kumpisalan sus kitong pag-COVID. Daghan kay nga matay adto nga wala extreme unction. Daghan kay nga matay adto nga walay gitawag og kumpisal. Imagine nimo 3 years, pila to ka milyon ang nangamatay. Niabot og pila ka milyon to, more or less mga 5 million. More or less 5 million ang nangamatay. So mauto mga kalaga nga wa nakadawat og sakramento sa extreme unction og kumpisal. So unsa kay nahitabo silang kalag. So tama tong giingon sa mahal nga birhen. So ang trabaho unta sa pari ang pagluwas sa kalag. Dili nang maglalirali. Ang trabaho sa pari siguruhon ng kalag ani nagtindog nga maluwas ni. Muna makaingon ko nga bilib ko aning kuan aning mga pari sa SSPS kay grabe. Way gipiling oras, way gipiling panahon. Kung naa sila magkanting oras magampo. Kung makantin nila magampo sila. Kung wa sila magkanting magbaktas na maadto sa mga lugar-lugar. Tudluan ka kung say pagtuo. Tudluan ka mahitog ka Santa Maria. So ingon ana muna atong niagi nainganyo ko nga muuban unta pero kay nabisi man ko aning kuan, nabisi man ko aning sana. Nabisi man ko aning tawag ining sana kining panginabuhi man ako kauban sa misyon. Yan na naputi anak man ang di po ko basta-basta makagbiya dayon.
mo na nga mag-ampo na lang ko niya. Dala na po suporta ning ato ang program nga ipahibalo na ko nga naang pari na to diha. Sir Roberto Leonor, may gabi nimo sir og sa imuhang gitawag og pamilya. Gabi sir. Ingon pa ni Bro Prince Reno Oliveros, mao gyud di ay itong mabasa sa Revelation 20 bro nga pagabuhian ang yawa sulod sa 1,000 ka tuig aron na libungon ang mga pinili kanang ingon nga mga pinili sa Dios. Dili na ingon nga mingon tag kita. Kanang giingon na ang mga pinili sa Dios refer na siya mga ordained priest. Nya katoy bitong bitin ang iyo ko sa bitin sa dragon nga tawag anang iyahang gilabay pagkahuman nga igo to mga bituon refer to sa mga obispog mga pari nga mga tagak. So daghan ang mga obispog mga pari mga tagak karong panahon na. Nya dili na ako ang gisulti na sa mahal nga birhen. So kana sir katong gipalayas ni Kristo sa lawas sa tao sir katong nayawaan ordinary na to nga demonyo sir kay sumala pa sa tubag sa mga demonyo sa pangutan ni Kristo panon mao ang tubag sa yawa sa daghan di ay kaayo. Yes sir, daghan gyud na sila sir. Kanang legion sir, sobra pa na sa mga battalions. Legion composed of 3 battalions mo siguro na. So kuan na daghan gyud to. So katong mga anghel to, mga kuan ra to pero kay bisan pag naatong pinakadako didto, di sila kuan kay Kristo man to ang nagpalayas. Pero kana magong panahon na wala pa pud nila mailhi nga mao ditoy manluwas. Diha nila nailhan nga kana din Kristo nga kanang naglakaw, nagwali, kanang gipatay, muod din ni manluluwas. Kato ng pagkabatay sa tuang Ginoong Jesucristo. Kato ng pagkabugto siyang ginawa. Ng pagkabugto sa ginawa, based sa account sa gisulti ni Blessed Ana Catarina Emmerich, gitutukan sa mahal nga birhen ang yawa. Pagtanaw ninyo, hala, mauman dain itong bagong adan, mauman din yung manluluwas, na kining bayhana, mauni ang gusto ipasimba sa Diyos nato. Mao to nga ang mga demonyo, kung kabantay mo adto, ang demonyo pag tan-aw niya sa mahal nga birhen hadlok siya niya pagkahuman ni adtos kinahiladman sa impyerno niya nagkumperensya sila ingon sila matay pildita ingon anak na hitabo. So mao na nga ang yawa hadlok sa birhen mo na according to pani Father Amort every single Hail Mary nga ato ang litukon ang yawa magpangurog ng demonyo nga maminaw ana kay kuya man na kayo ng demonyo kay kanang ginakulatan nila sa buhi pa, ang wala nila makulatan ang birhen lang. Pero sa mga santos sa buhi pa, kanang ginakulatan nila sa buhi pa, pagkamatay ana hadlok na sila ana. For example, Padre Pio. Si Padre Pio, buhi pa to, kulataho man to sa yawa to, pagkagabi Munang matingala tong iyang mga kaubang mga pari, tong mga brother nga, wala, sige man naghilak na si Padre Pio. Way tulog to, kulataho man to sa yawa, pagkagabi pagkaadlaw ana naa na ma-convert niya. So ingon ana ang tawag anang hitabo. Pero ang mahal nga birhen wa gito makulatos yawa. Kay dili man siya under sa yawa. Wala kuan gud siya immaculate conception. Nya ang iyang kasing-kasing is immaculate heart. Ang iyang pagkatao is immaculate. Ang buti pasabot walay gitawag og sala mo nang pagtan-aw sa isa lang katan-aw sa birhen sa yawa mukaratil nagdagan even sa Lucifer. Kana ang problema karon sir kay kasagaran sa mga pari wala na magtudlo mahitungod sa impyerno kay lagi ang Dios gugma. Mao nay pait sir. Mao nay pinakadakong tawag anang sipiat kay na misinterpret ang gugma sa Dios. Tama man na nga na ay unfathomable love and mercy ang Ginoo. Kasi man ang source of love and mercy. Kasi man ang perfect person nga mao ng mercy ug love. Pero ang problema nakalimot ang mga tao, apil ng mga protestante nakalimot sila nga ang Dios hustisya. Mo nang naay impierno. Hangtod nga naay impierno, ang Dios kabalo gyud ta, kabalo ang Dios nga naagi mga kalagma adto diha. Mo na nga karong panahon na ambot, mo nang usahay mingon sa lang, Sir RJ di man katoliko. Di katoliko sa inyong baga nga tawag anang ato ging gisulti ang pagtuong katolika. So kanang inyong mga nibaw-an ron na supag sa pagtong katolika resulta na sa liberal theology. Okay, murag mabuak ilang ulo sir kung mag-recite ta og every yes sir. Yes sir. Kung mabuak na ilang ulo nya samot na og magbitbit sa iyang emblem. Kining scapularyo. Magbitbit na siyang emblem. Ang yawa di gina maka sa kuan pa ba di makaagwanta ba. Mutinta siya nimo perdigo siya kaagwanta ngano man kay oy nani emblem ni.
na ani tawag anang kuan na ani kanang timaan nga ay ayaw nagilabti kay tirahon jud sakto ani. Ingon ana sir. Okay, mo sir si Sir Toledo kay sumala pa ni San Pablo 1 Timothy chapter 4 verse 16 bantayi ang imong pagpanudlo. Mo gani na sir. Sa mao na kining ato ang gitawag programa tungod sa inyong tabang mo nang maningkamot nga matudlo nato ang traditional teaching kay karong panahon na wa na kay nagpakabana ana kay karong panahon na murag feel nila ang panghitabo karon is puro na instant ang tawag ining pagkaon, instant ang ato ang cellphone, instant tanan. At the same time ang kaluwasan gusto nila instant. Mo na karong panahon na pag mag-antos ka, ibuta si mga na gisilutan ka sa Dios. Dili mo na ana. Karong panahon na tagsarag kaayo tawag ana magpasalamat kung naa si pag-antos. Basta nang naiuban pera hisgot sa mga charismatic. Mingon din sila nga, praise the Lord, Lord God, tungod sa imong kuan, feel kay nako ang imong kuan. Ngunaan na di ang mga santos kaniadto nga di man. Di man sa feelings, kay ang feelings changeable man ang feelings. So, mahibaw-an na to ang Dios kung ma-practice na to ang iyang mga virtues. Man ang simbahan nagtudlo kanunay nga dapat na ka sa grasya. Kaya kung wala ka sa grasya, wala kay virtudes. Okay, Sir Ron na Apuy, ang paya sir, maayong gabi Gitugutan ba ang mga pari mo apil og mga rally dito sa Manila? Maupod ng hinungdan, naglibog ni ang ubang sakop sa atong simbahang Katolika? Actually, sir, sa tinuod lang yun, hindi na bigyan mo sugot ang simbahan, ana. Pero kaya ang simbahan magud karon instead of tawag ining missionary, nahimo na hinuon siyang revolutionary. So mo na itawag anang paiton ba niya tanaw tong mga pari uban dito nag-rally bit-bit og mga placard instead of magatiman sa mga kalag katong mga kalag ng ubang rally katong mga komunista nga iyang kauban dapat pakumpisalon to niya kay para mapasaylo sa lang sala niya i-converter to nila nga dapat oy ikaw komunista ka pag dapat motuo kag Dios wa nila gihimo ni apil no sa rally noon dito. So katong iyang kauban dito nga mga wa motuog Dios katong mga komunista dito dapat iyang i-converter to kay wa to man to converter mga mate to manubag sa kalag at mga tawhana. So dapat siya ron unta, dapat dili gid unta. Dapat ang trabaho sa pari karon, ang iyang trabaho is missionary. Buti pasabot, iadto si Kristo, luwason ang kalag, pinaagi sa paghatag sa mga sakramento. So kana sir. Ingon pa ni Sir Edmara po, kita ta dyan langit, ingon pa niya maayong gabi Sir RJ, ang laing sekta og mamatay, dili man moagi sa pari. Sir, unsay mahitabo, pait mangitang kitang nas tinuod sir, unsa naka sila sir? Pait man ganitang natas tinuod nga simbahan nga naati mga pari unsa naka sila sir ayo paghukom sir nga dili man ka Dios tama bitaw dili man ko Dios wala koy katungod nga tawag anang maghukom pero nag-ingon ang ato ang Ginoong Kristo San Juan kapitulo 7 ato ang basahon ang balaang kasulatan mga kigsuonan kung wala ko masayop sa sitas nga akong yunahon na San Juan kapitulo 7 dali lang ha itong giingon niya nga, okay, 7:24, ingon pa sa ato ang Ginoong Kristo, ayaw na kamo paghukom, pinasikad sa inyong makita sa gawas. Muna kung giingon. So okay lang di ka maghukom, basta di ka maghukom, pinasikad lang sa imuhang makita. Pero ingon niya, kung dili, pinasubay sa hostong sukdanan. So unsa man atong sukdanan? Ang pagkamatuod nga simbahan ni Kristo. Kaya ingon pa niya, ang musulod nako maluwas. Apan ang dili, ingon pa niya, 15:6, silutan. So karon wala man sila sa simbahan ni Ginoong Kristo. Wala man sila sa tinuod nga lawas ni Ginoong Kristo. Naaman sila sa mga tao nga nagpresentar og ilahang Kristo. Kaya simple kanang magtutukod nila sa ilang iglesia, mura po na Kristo. Nagigupitensya kang Ginoong Kristo. So kay wala man sila pare, mga matay sila, okay lang unta atong mga inosente kay may gunda lang nga imuha ng ikaw na mahibaw na Lord kay inosente biya na sila. Pero katong mga pastor nga, grabe ka bright. Si pangatag ng simbahang Katolika, nasayod nga ang simbahang Katolika mo ng iglesyang gitukod ni Ginoong Kristo. Unya, mamatay nga wala sa sabakan sa Santa Iglesia, ma-impierno yun, sir. Impierno yun na. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres, ingon pa niya nga nung muriak man ang demonyo sa holy water nga mga sacramentals every time na ay exorcism. Yes, sir. Nga naman, kisumala pa ni San Pablo, ang maong gitawag og butang mamahimong balaan pinaagi sa pulong o pinaagi sa tubig. So mauna nga
mogamit og mga kahimanan ang ato ang simbahan kanang mga sacramentals mo na ang kahimanan niya pagpakigbatok sa gitawag og yawa. So mo na nga ang kanang tubig, holy water, gihimo ng kahimanan aron ang yawa di makaduol nato kanang mga kini mga ato ang tawag ng mga sacramentals, pagpanguros. Oh, gigamit na ang kahimanan aron ang yawa dili makasungkol nato o dili makahimo nga magmadaugon sa pagdani nato. So kana sir, bantog di ay bro ang mga emperador kaniadto gisudlan di ay tog yawa tungod sila may nagpapatay sa mga yes sir. Mabata tong katong The Exorcism of Emily Rose. Nagkatong yawa nga nisulod sa tong legion nga nisulod sa tawag ining lawas ni Emily Rose. Ingon siya nga ako tong nisulod. Kami tong nisulod kang Nero, kami tong nisulod kang Luther, kami tong nisulod kang tawag ining kang Hitler. Kami itong nisulod sa iyaha na para mahimo na mo nang usahay magkuan ko ba magunahon na ako ba na mga Katoliko karon nga magsigig pamugos nato kana dang mga laing sekta at sa Luther kundo tutaw ato igsuon sa inyong baga na ba libro ana diri asa ba to katong ana na di sa akong atubangan katong the Catholic Luther ilaging ipakita ba nga kuan kanang tawag anang si Luther maayo nya nakuan lang to tungod sa abo simbahan kaniadto. Tama unta atong abuso unta yang gibatukan pero ang problema dilampas ta sa boundary. Nga naman kay naay mga teologo, mga historian niingon nga si Martin Luther taas og garbo. Kay na daw to siya gi-request sa Santo Papa nga wa sa tagda Santo Papa. Munang grabe niyang kahiubos. Grabe niyang kahiubos. Bright ko. Yung ano mo kanyo tagda kuya ko. Sige daw bet ana to na yung ka bright mo to ni. Gawa siya niya ang kapait namihag pag yun sa madre. So ingon ana ang tawag anang nahitabo bro Prince Reynela Oliveros. Okay ra ba sir nga ang suoton Saint Benedictine Cross na kwintas? Okay ra sir pero dapat kabalo ka sa pag-ampo anang si Benedictine Cross. Kay naanay prayer kanang every litra nga naa sa iyang medalyon, actually medalyon na Saint Benedict medalyon. Kaya sa kuha sa una nga ko medalyon sa una is kining Miraculous Medal o katong Benedictine medalyon. Dapat kabalo ka sa kuan. Ang kining sa kang Mama Mary mo na tong O Maria gipanamkon nga walay sala igampo mo kami nga bidangop kanimo. Kana mo na tong sa Medalya Milagrosa. Ang katong sa Benedictine Cross katong pag-ampo nga crux sacra sit mihi lux non quam draco sit mihi dux vadiretro satana. So mao na tong sa kuan. So every na-attack sa yawa pwede nimo sa litukon para imuha sa lang i-exercise. At the same time, dito ko nimo ang tawag ining pag-ampo sa Medalya Milagrosa. Sa kuha, ayaw mo katingala na naidungag nga igampo mo kami nga bidangop kanimo ug tanang mga wala bidangop kanimo ilabi na ang mga mason. Kay mo ni pag-ampo sa Milicia Immaculata. Kanang member sa MI Milicia Immaculata. Kay na-enroll man ko sa Milicia Immaculata. So mo na amo ang prayer kay ang usa sa mga ngilngig nga kalaban sa simbahang Katolika kining mason o kining komunista mo kining kalaban. So sila ang nagtabang sagtog luok ron sa simbahan. Muna majority sa tawag ining kuan, majority sa mga kining naa karon sa simbahang Katolika, majority sa teaching niya Masonic and communistic. Daghan ako mga example ana pero mingon na po mo ko nga di man Katoliko ato anang isutan pohon kana makasabot na mo sa basic catechism sa ato ang gitawag og simbahan kung makasabot na ta ba kay di man ko sabtan ninyo di jud ko ninyo masabtan mo nang matingala sa Sir RG nga tawag anang kuan traditionalist takihon niya nga tawag aning Novus Ordo nya pagkaman mo dipin sa pare ana ba mo tong gipangutana ganin na ni Sir Armando Coronel. So di ko ninyo masabtan hangtod nga dili nato matugkad ang pundasyon sa ato ang katesismo. Nganoman kay kung matugkad atong pundasyon sa atong katesismo, masabtan ninyo ang explanation ni Sir RJ. Okay, bro, tanan pud ba nga mga pari SSPX puro na silang mga yes sir. Kay ang pagkapari magud kani adto, dalang ha. Ang pagkapari mo kani adto dili pareha karon. Dili pareha karon. Asa ba tong tawag anang Holy Order? Tan-aw na to ha. The Sacrament of Holy Order. Tan-awon sa nako ha.
Asa ba to ang tawag ining sacraments? Tanawon sa nako mga sir ha. Kay para makita ninyo ba Holy Week, Apostolicity, asa ba to? Naman daling tawag ang mga sacraments, authority, kadali lang kini dag isa. Kining My Catholic Faith. Dire gibutang gi-illustrate ang kuan ang level sa tawag ining pagkapari. Sabato, Holy Order. Okay, means of grace. Okay, Holy Eucharist, the Mass, Holy Communion, Penance, Confession, di ba, Indulgence, Holy Order. Okay, 330. Okay, tanawan ako ha. Tanawon. Ako nang basahon karon ang kuan mga sir and ma'am ha. Kadali lang ha, 330. Okay, naa diri. So kini siya. So ang mga katisismo sa onda naagi katang tawagan ng mga illustration. Kini siya. So naa din ang pinakauna is porter. Primero tonsure. Sunod porter, sunod lector, sunod exorcist, sunod acolyte, sunod subdeacon, sunod deacon, sunod priest. Karon gitanggal na nila ning kuan. Nawala na ning tonsure, nawala na ning porter, lector, exorcist, nawala ning acolyte, nawala ning subdeacon, ang naa na lang karon is ang deacon na lang. Muna matingala ka nganong ilang gitanggal. Diba? Gusto nila sayon. So kana sir, ingon pa ni Sir Armando Coronel dali ara sa oras maogyod. Maogyod sir. Wala to damao, hapit na ko pag 1 hour and 30 minutes kaya ko nang gi-preserve ang ato ang tawagan ng time. Musugot sa dili, muundang na jugo kay para naapatay magamit nga kon sa sunod na pod. Okay. Sir RJ ask lang ko kung magsuot ta og scapular unsay atong i-prayer ani sir 1 hour Father, 1 Hail Mary and 1 Glory be ba sir? Actually ma'am Bernadette, ako lang hulamon ang pulong ni Father Timothy Pfeiffer sa SSPX. Ingon pa niya, ang atuag yung obligasyon nga magsulob tag eskapularyo, dapat magrosaryo ta taga-adlaw. Nga mao gina ang atong obligasyon. Pero kung tapulan ta magrosaryo, bisag usa ka maghimaya ka Maria sa buntag, isa ka maghimaya ka Maria sa udto, isa ka maghimaya ka Maria before ka matulog. Okay na kung tapulan ta magrosaryo. Mo nagiingon niya, katawa ba ko pag-install ani sa amua before sa nag-install og eskapularyo, ingon siya, "Ops, na ako'y pahimangno. Na ako'y pahimangno kaninyo mga kaigsuunan. Ang atong obligasyon pag magsulob tag eskapularyo, mauni ang tawag ining kuan, mauni ang ato ang kahimanan o ang atong obligasyon niini mao ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo taga adlaw. Pero kung tapulan mo, isa ka maghimaya na sa buntag, isa ka maghimaya sa udto, isa ka maghimaya ka Maria sa gabi. Ay apel na lang po ng amahan ang himaya sa amahan, kanang Gloria. So mao na Ma'am Bernadette ang ako ang atubag. Ingon pa ni Sir Melvin de la Peña, nindot na sir may gutan pod ang stand as traditionalist Catholic para mahibaw sa kalainan ang naa. Yes sir. Pero ang sa karon man gud sa tuang program man gud na observe man gud nako nga tawag-an ng kung sa kuan pa ba sa tawag-an ng doktor pa mura nahulog ba nga nagbutangan dayon nato sila alcohol instead of betadine. So halang gid na sa ilang kung kasi ang demonyo mugalgal gid na. So mo nang pinaka the best nato nga kuan, pinaka the best nato nga kanang way nga unsaon nato sila. So dapat himuon sa nato ang basic nga catechism and apologetics. Basic yun. Basic mo nang mayon ko kanunay nga ang Kristo nagtukod og iglesia ni adtong 33 AD. Wa siya magtukod og iglesia sa tuig 1970. Ang buot na kong ipasabot ana nga ang atuang pagtulunan wala magsukad sa 1970 kundi nagsukad sa 33 AD. So ang atuang pag-ampo wala magsukad sa 1970 kundi nagsukad sa 33 AD. So mo na akong buti pasabot sir. Mo na gusto na ko na isilsil karon na balik kay para ang mahitabo ang mga Katoliko nga maminaw nato. Maabot ang panahon nga taga-grasya sa Ginoo nga makasabot ni ining maong tradisyon sa pagtuo og muhangop ni ining maong pagtuuha nga malipayon og walay pagduha-duha. Okay, kay sa Novus Ordo bro, ang mga pari basta mahimo sila exorcist, kinahanglan sila i-appoint. Yes sir, mo ang sa tawag anang kuan, ang sa mga traditionalist kanang kung sa kuan pa kung mo nang imuhang grasya, so i-appoint gihapon ka pero mag-specialize na ka.
So mao lang gyud na imong buhaton, magtuon kag unsa imong unsang demonyo, unsa kanimo pag-battle, unsa mga pag-ampo sa mga santos kaniadto, unsa gisulti sa mga doktor simbang kaniadto pagpakibatok sa yawa. So ingon ana pod gihapon. Ang nawala lang ang kadto lang tawag anang kwan sa mga pari. Mo na ang mga traditionalist priest is kabalo sila mo exorcise og yawa. Unlike sa karon nga pag nanasudlag yawa mo ra hindi ko diha mahadlok. Ngano man kay wa man sila grasya. Wa man pod nila na naagi eh. So ingon ana ba? Ingon ana ang nahitabo sir. Ma'am Bernadette Manila ingon pa niya, yes sir, I'm praying the rosary. Yes, yes ma'am. So dapat mo na tong button. Unya, i-discourage ninyo nga naay magsuot og scapular nga plastic. Plastic. Dapat panapton kay katong gihatag sa mahal nga birhen nga scapular is panapton. Butong brown scapular, panapton dili plastic nga escapularyo. Sige sir, pwede sir i-comment lang imuhang question sir. 1 hour and 30 minutes na ang atong program. Anya paningkamutan ako tubag ang maong imuhang gitawag og pangutan na. Basta ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa tuang Facebook page, Dalay Catholic Apologies International Official og Dalay Catholic Apologies International og sa tuang duha ka YouTube channel, Dalay Catholic Apologies International Official channel nato og ang atong RJ Seno the Second TV sa tuang tawag ini nga channel nato. Duha na ang LCA, Dalay Catholic Apologies ug atong RJ Seno the Second TV. Sir, wala pa ko kakita og pari sa SSPX sir. Unsay suot nila? Nakasutana na sir nya nagbakos na og itom sir kanang panapton tela nga itom nya murag sash nila ba? Kita ka na sa obispo sir, ang ilahan lang kay itom lang. Diri kay si Father Tim nagakuan at tempabi ako ang tawag anang pangitaon sa Google bi. Ang picture ni Father Tim. Dali lang ha kay para ako ang i-share sa inyo ha para makita ninyo nga mao ni tawag anang tawag ining forma or naong sa mga pari sa SSPX. Father Tim Piper. Okay, dali lang ha. Tanaw na to. Okay, tanaw sa image. Pagka man ako ang i-share. Okay, para makita ninyo ang para mailhan ninyo mo din yung mga pari sa tawag ini nga SSPX. Dara kini dali lang ha. Mo ni si Father Tim. Okay, gusto na ko i-share. Okay, ingon pa ni Ma'am Bernadette, salamat kayo sir sa akong yes ma'am. Yan po mininyo kanunay nga makapadayanta ni ining ato ang gitawag og programa. Kadali lang Sir Carlo ha. Ako asa nga tawag ining i-share screen kay para makita ni Sir tawag ining Armando Coronel ang kuan ang tawag ining kuan ni Father Tim. Dali lang ha, Father Tim Piper. Okay? Ako ang i-share ha, dali lang. Ang problema gud ani kay mo ni ang kuan, mo ni ang naong ni kuan. Mo ni si Father Timothy Piper. Okay, dali lang ha. Sa ba ni? Ayun. Kini siya. Kanang pari. Mo na ikuan sa SSPX Sir kuan Sir Armando Coronel. Mo na si Father Tim Piper. Mo na kay kanang kuan kana ko nga pari kanang musa kuan pa ba believe kay ko nga kuan kay ko nga pari. Biliban ko nga pari. Okay? So nakita naman siguro ninyo. Okay. So kuan nang i-remove. Okay. So moto ang ato ang pari sa SSPX Sir Armando Coronel. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres na abay mga santo or santo sa simbahan sir na nakakita na personally og demonyo sir, kanang physical or true image gyud sa demonyo. Yes sir. Even si Padre Pio kakita. Si Saint Ignacio Loyola kakita pod, Saint Francis of Assisi kakita pod. San Antonio de Padua, hapit ang piyesta niya. Nakakita po na sila. Halos tanang santos nga katong mga pari, kita na sila. Saint John Maria Vianney, nakakita sila. Unsa nang yawa. Si Pormas naong si yawa. Samo ta si Blessed Ana Caterina Emerick, kaya nakita ang dito gyud sa pinakahilagman. Sa tawag anang kita sila unsay porma anang yawa. Si Father Tim baya nagmisa ganina. Yes sir, ganyan ang buntag alas 8. Siya nagmisa kaganina. Maayo. Kaya kayo magpakumpisal ang mga pare spacer no? Kay prangka kayo. Nya kuyaw kaayo og tawag anang penitensya. Kaya sa Lubos Ordo, mingon naman Lubos Ordo na ang mga pari nga sige, magampo lang kag usa ka ahman namo, tulo ka maghimaya ka Maria og tulo ka Gloria.
Okay, absorb na kasi mong sala. Ang mga pare sa SSPX, mingon na library dako imong sala. Oh, isa ka bulan ka magrosaryo, nya pagkahuman taga Biyernes mag-istasyon sa krus ka. Kuya kayo, magbuhat jud ka. So ingon ana ang ilahang hihatag nga penitensya sa inyo. Sa atua. Okay, so niabot ako 1 hour and 34 minutes. So ayabi mo kalimutan pa sa pag-like, share, follow sa itong Facebook page, The Lay Catholic, Apologist International, o sa ato ang YouTube channels, The Lay Catholic, Apologist International Official, o ang atong RJ Seno, The Second TV. So ayabi mo kalimut sa pagtawag anang pag-subscribe niya. Salamat kayo sa inyong tabang sa atong programa through Mr. and Mrs. Jetlo and family from the Premium Kitchen Equipment and the Panadero Bake Shop, Mr. and Mrs. Ariel Gama and family Panabo, Sir and Mrs. Julius Bisaya and family, ato ni Kauban sa LCA, Mr. and Mrs. Orida and family from Digos, Ma'am Riba Milabat from Nabunturan, Ma'am Eden Ayo from Hong Kong, Sir and Ma'am Ray and Sheng Hernani from Thailand, Sir Anel Badalas Indoy, Sir Jorvin Carion, Sir James Sandigan, Sir Nelson Orais, Agaw Aldren Hurulan, Ma'am Mildred Kalibuho, o kang Sir Julian Escobar, salamat kayo sir, o kang Sir Armando Coronel. Thank you gyud kayo sa inyong gitawag og tabang niya. Bisan kinsa pa nga gusto pa mo tabang nining ato ang programa, ay para mas morindot pag kaayo ni tungod sa inyong tabang, pwede ninyong ihulog inyong financial nga tabang trust tong sa GCash account 0995-611-2752, 0995-611-2752. Sige sir Carlo, is a comment lang. So kana sige, last na ni nga tawag anang kuan. Patay, grabe. Lisura og sudlon sir. mo gani sir. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres kanang kasi kanang di ba mismo man si Santa Maria ang naghatag sa scapular sir. Di bali ang scapular gikan di ay sa langit. Tama ba sir? Yes sir. Ang blessing anak gikan sa mahal nga birhen. So gihatag na didto ka Santo Domingo. So mao na nga mo ni atong sulubon. Mo na atong tawag anang sulubon. So panapton gyud. Dili siya kuan. Bot pasabot kining maong atong gisulob mando ni sa gitawag og birhen. Atoan ng emblem. Iyahan ng emblem nga ato ang sulubon. Na bot pasabot kita nga mga nagsulob ani, kita ng anak sa babae na makig-away ni anang maumbitin. So ingon ana sir. So mo na nga ako ang tubag sir. Bugat di ay kaayo ang penitensya kung mangumpisal. Yes sir, kay ang mga SSPS magod basta sala dako gyud bugat na. Kung sa kuan pa ba dili na kabinuangan kay ang nakasalalay din na ang ato ang kalag sir Julito Toledo Kalubag. Sa mo nang bugat pod ihatag nga tawag ini nga penitensya. So kay ato man nagisud sa pag-ampo ato pagkintapuson pinagi sa pag-ampo. Kita tanang palihog sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kaming midangop kanimo ug ang tanang mga wala midangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nga naa kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.